Tindog dito. Kaniadto sa wa pa namatay si Kristo. Ang cross tinuglo. Apat karon human namatay si Kristo niya. Sumala pa ng Apostol Pablo 1 Corinto kapitulo 1 verso 17 hanggang 18. Si Kristo wala nang padala nato aron pagbunyag kundi aron pagwali sa ebanghelyo. Dili sa lindot ng mga pulong kasama na sa pagwali sa krus ni Kristo. Apan ang pagwali sa krus nagpabiling binuang alang sa manawala. Apan alang nato nalawas gahon kini sa Dios. So kaniadto ang cross binuang. Apan human namatay si Kristo, kining cross gahom sa Dios. Mao nang mapurusta. Nga naman kay ang Biblia mismo, Ezekiel kapitulo 9, versikulo 6. Nadungog ko sa iya sa mga kusiya ng miingon sa uban, karon magkaagi ka sa syudad, sunod niya og pamangka sila. Ayaw tan-aw nila sa kanukoy, ayaw pakita og kaagom inyong tanan. Sa mga tigulang mga lalaki, sa mga batan-ong lalaki, sa mga pirhen sa kabataan sa kibaynan, apan ayaw tanduga ang dunay timaan sa krus. Buti pasabot, kung wa tay timaan o di ta magtimaan sa krus, kandidato ta sa patay sa Dios. Pangutan-ang inyong kaugalingon og manguros mo. Kaya panguros irita nagpasabot na nagkinahanglan ta sa kaon sa Dios o dili ta mahiapin ni adtong patyon sa Dios. Okay, sunod nga pangutana. Ngano inyo manang giilisan ang mga pulong sa Ginoo gikan sa 0929556241 giilisan daw ang pulong sa Ginoo. Kung sa radyo pala mahog na siya nga istoryahin nagagilisan sa Katoliko ang pulong sa Ginoo kanang gingon nila nga Biblia pulong sa Dios kisa nila sulti anak mga igsoon ba natin di Katoliko? Walay laki ng sulti nga ang Biblia pulong sa Diyos, Katoliko ra. Nga may unay sila nga giilisan sa Katoliko? Wala giilisan ang Katoliko. Ang giilisan katong ilang panguna-una ang kaniadto Katoliko apan karon di na Katoliko. Mo nay klarong giilisan. Daghang salamat. Sunod nga pangutana. Sumala sa doktrina sa Katoliko, asa mabasa sa Biblia nga si Maria misaka sa langit lawas og kalag. Daghang salamat. Gikan sa 0442 ang katapusan number. Niya. Asa mabasa sa Biblia nga si Birhen Maria misaka sa langit lawas og kalag. Gusto niya mabasa litra por litra. Nato nang bantayan ang atong simbahan Katoliko dili na pareha sa ilang pagtuon nga sula Eskriptura. Kay never nagtakaw mo Biblia ra ang inyong tuuhin. Na ay tradisyon na apo ta Eskriptura. Na sa Biblia, yes, na sa Biblia. Pero ang pangutana, asa man sa Biblia nga si Birhen Maria na as langit. Apil niyang lawas, apil ang iyang kalag niya. Dihay dakong tilimadon sa langit. Nagbisti sa adlaw ang babae. Diha sa iyang tingil ang bulan o gikoronahan siya 12 ka bituon. Nanganak ang babae o batang lalaki nga maghari sa putang baston sa tanang kanasuran. Kamutana, kinsang bayhana ang nanganak o naghari sa tanang kanasuran. Naabay nanganak? Babae nga nanganak o naghari sa tanang kanasuran, except ang Santa Maria? Si Santa Maria lang. Walay laking babae nga nanganak o paghari sa tibuok kalibutan. Pero ang pangutana, tinuod pagyod nga kinimbayhan si Maria. Niya, basahon nato ang San Lucas kapitulo 1. Kung tinuod pagyod nga kinimbayhan si Maria ni. Kapitulo 1, versikulo 28. Niya, ang giingon sa Biblia. Sa ikaulong nakabulang gisugo sa Dios ang anghel sa Gabriel sa pag-adto sa Nazaret ng Galilea. Gipadala siya ngadto sa usa ka batan-ong babae. Sinayuran na sa lalaki nga si Jose, kaliwat David, Maria ang ngalan ni ining maong bayhana. So kadto nang anak, referido kang Maria, si Maria mao nakita ni San Juan, kaya nag-ilas San Juan kadtong bayhana, mao ang inahan ni Kristo. Sir,